Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Mag-live-in partner, napalgam patay sa Santa Cruz, Davao del Sur. Mga biktima, nakahiagom og mga samad dinunggaban ug tinigbasan. 12 anyos nga batang babae, patay human nabuthan sa napunitan nga lata nga dunay sulod nga posibleng granada sa General Santos City. Sulaw nga street light sa barangay Kamaman-an sa Cagayan de Oro City. Gireklamo sa mga motorista tungod delikado sa disgrasya. Vice President Sara Duterte, gisaway nga nanimaho og ilimnon si PBBM bisan buntag pa lang atol sa pagsumiti niini kaniadto sa iyang resignation isip DepEd Secretary. Og crispy apan-apan o fried grasshopper, patok nga exotic food sa Polomolok South, Cotabato.